Hello. At tumig Cagayan kay magpalit may og pisa sa harvester. Pakita na ko among driver ha. Oo, nara among driver. Kagawad na among driver ha. Ay mo pasurang-surang da. Kay kagawad na among driver. Tura among paliton ma'am katong na murag lingin kini. Kani oh. Sige kana na lang among paliton. Pila po to katong to ma'am? Apilon to? 48 na siya. 48? Okay ni lang. Kani 8,000 eh. 8,000? Kay wala siya sir kanang i-assemble na ni. Kay kung mag-individual ta ora man gihapon. Kay gani na siya isulod bearing o yang oil seal. Then kani dayon. Assembly na lang ang paligyan na mo ani na housing lang. Namang good uban customer na ipa-assemble daan. So, mahulog yun siya 8,000 tanan. Kay ang price ani by piece man yun. Api na ako barato ra ni. 8,000 din ni. 10,000 rin akong gikuha. Kay gusto niyo mo sa housing lang. Ang yang sulod dili na kilo. Dili tanan na lang gyud. Kay lisod man o kung kuanon. Lagi. Man. Berman na. Okay, salamat. Thank you, sir. Ang invoice na lang sir ha. Amo ading kopya dai, wa pa man memo. Kopya na lang kay. Kopya na lang. Oo. Ana ran birada. Okay, pinahat atras birada. Umanami. Manguli nami. Umanagpalit. Okay, lat ka nami. Pauli ni Mig Valencia. Oro po to ako. Daghang salamat.